Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Huwag ko mahadlo ka ng mga kasuha. Kay naa ang markang dragon. Ngamoy akong manluluwas. Ikaw karapinangka sa Madam Ching. O ikaw karapinangka sa talayan. Ikaw ra kay bahin sa imo sitwasyon. Ang big boss na Mainland China. Si Master Boss Lee. Salamat, Madam Jane. Ug, excited sab ko nga mahimamat sa personal ang big boss sa triad nga si Master Boss Lee. Ipaila ko unya sa itong mga kontra nga si Major Gaspar. Dili kay basta-basta lang nga pagkadragon. Kana mo ako gusto sa imo ha. Dili palihas sa uban nga isog lang kay naa sa katungdanan. Mula tuli ba? Ha? Oh, tole? Kinsa ka na siya? Basta. Ha, pite. Oh, Ikaw din nakapalihas sa tole. Sorry ha. Nilakaw ko nga wa ganit magpaibaw ni mo, Misael. Nabalaka ko. Dili kay ako lang kung dili asasab si mama. Dinalian lang kayo. Kay nagungaw sa peligro ang kanina kong amo nga si Mamita Inday Chikading. Kay nga naman de. Dito na sabsayang panimayo nga akong igsuon nga si alias Boy Pangag. Usa. Nagpakisusi. Nagpakisusi gyud siya kung si kinsa ang nagbuhat na ako og dautan. Uy, sulti sa tinuod. Nga ang kagaw niyang agawon nga si Major Gaspar. dili naman di ka mapuslan. Dili ka na mapuslan pa. Nanghupong naman din ang imong samad sa kilid. Agi sa pinusilan. Bangag sa ilong. Why luna alang na ako ang sakop nga danghag. O dili na yun mapuslan. Adios kanimo. Leo komong. Pa! Siguro talang yung ka aron way sabit Leo komong. Dili ko gusto nga na ay maghatag ka na ko og labad sa o. Angay lang nga mopahuway ka na sa dayon. Kay wa ka na'y gamit. Bangag sa ilong. Dili na ti ka mapuslan. Nang limpyo na sa iyang kaugalingong hugaw ang kagaw nga Major. O Sir Mart. Kayang tao ang ginganlan og Leo kumong. Nya iyaras ang giunay. Di naman kapuslan. Maong gipahilom na lang kininiya sa dayon. Uy, siya sa makadautan. Uy, balati ang tawhana. Nasayod ko nga kita maoy iyang punteriya karon nga makuha Misael. Dili ka na imposible, sir. Kaya dakotang sa gabal sa ilang illegal nga operasyon sa sindikato. Doble o baka triple gyud ang inyong uniyang pag-amping ni Glena. O, sir. Sa makauna lang niya namo. Tuod di ay. Naay intelligence report ang atong pundok bahin sa illegal drug trading sa usa ka suok nga bahin sa reclamation area. Mabali, sir. Mga batos sa sindikato kuno sa Markang Dragon matod pa sa initial info. O padayon pa kining gi-verify.
Anam mo nato sila sa pagpukan, Sir Mart. Kinsa'y nag-ingon nga wanted ko. Nga pinangita ko sa balaod, ha? Madam Ching? Major Gaspar, ikaw ka na dili lang kumpiyansa. Kay irit sila kalon gobyerno nga dili sakop sa atua alyansa sindikato ba? Alyansa? Baya, hinumdum yun ko ba sa mga alyansa? Oh, Madam Ching, ganunay kong nagmatngon. Pastilan. Ikaw pa. Naginapagid ni mo patay mo tao. Kato, Leo. Kana aron pagbutang sa siguro, nga dili mo palag. Samda na ba to? Sa dihang nikagar ang ilang operations pagpatay unta ni Anhing Staff Sergeant Nap Binlot. Unya, kay mayo pa mang mutabi. Banga! Ako sultikit ka to, Leo. Kumong-kumong. Siya banga ba? Oo, lagi. Banga! Tadyaw! Mautong gitiwasan na lang nako. Mercy killing ang tawag adto. Aron ba makapahuway na? Oh, may anak na babae si General Mart Uknes. Baya, mamords kayo. Unya ka lang. Uhila ka unya kung mahugsa kong mga kamot ang daga mong anak. Uhila ka yun unya og dugo, Mark Uknes. Numero naman eh. Pinsa na siya ka ni ay. Hello? Hello? Ganong dili ka mo tingog? Hoy! Ay kugadlo ka ng hangos ni mong tunay kasuko. Oh, kinsa ka? Pagpaila kung si kinsa ka! Oh! Ako ang hugaw ni mo ganino. Hoy! Gago! Wa ko makasabot nga ng gipanulti mo! Pabutang ato niyang pinakita. Hapit na. Di na madugay. Ayaw lagi ko gulata! Ay dili ko ni mo masayon-sayon! Kinsa ka ba yun? Ha? Tugan kun si kinsa ka! Balik ko na kaurang masabtan na ng utok ni mo bugok. Ako ang hugaw ni mo ganino. Ah, but-but ni mo! Kinsagit ka to siya. Kahilas ang yang ng hulga ako! Bangag sa ilong! Ha? Isa man siya ka ng ginganlan o binjak. Nanguyab siya na ako. Siya ang rason ko nga nung gibuwagan ako si Major Gaspar. Nga na itong higayon na usa pa ka lieutenant. Usa? Pero bangi siya. Gitiguha niyang patsyon si Benjak. Ug ako, iyang gipadakit ug giamong-amungan. Asa naman sabihan ng gingalan o binjak? Wala usa na mo ang nasayod kung asa na. Kung buhi pa ba o patay na. Ikasubo ko kayo ang naitabo. Hangtod karon guilty ko. Kaya ako mo'y nakaigon sa kidangatan ni Benjak sa mga kamot niya ng wanted na karon nga Major Gaspar. Hinahinayi og kalimot ang tanan. Aron makabaton kag kalinaw sa imong nahulan. Oh, Misael. Ni anak ka. Nakalingkawa sa kamatayon nga gihimo sa kagaw nga Major Gaspar. Makabawas ka ra lagi unya, Glena.
Unsay plano niyong baton, Boss Major? Alias mo'y bangag. Mangita ko gustong higayon. Aron madagit ang anak sa retiradong general. Unsay? Gusto kong muhilak sa dugo. Boss Major, ayaw lang kalain, ha? Ayaw pagdali-dali. Imo ba kong gimandaran, ha? Boss Major, paminawa sa gud ko. Ayaw pag-awas kay nay auto nga itom. Ug kadudahan kayo iha. Unsa? Unsa angay natong buhaton, Dad? Si Brando ang akong gikontak kay may pabuhat ko niya iha aliya. Gusto ka? May punto ka sa... Salamat kay gipaminaw ko niyo, boss. Tungod kay akong girespeto ang imong punto, buy bangag. Kaya, tuwa na, matigisipiyat ako. Musibat lang sa ta. Lisod na kayong madakpan ko. Mao'y akong gidudahan nga si Major Gaspar ang sakay sa mong kutsi nga way plate number. Ayaw gyud mo kumpiyansa, Sir Mart. Salamat, Misael. Tuod ay may ipabuhat ko ninyo ni Glenn, Misael. Unsa ka na, sir? Kumpirmado na ang panagbayloay sa kwarta og illegal nga drugas dito sa hilit nga dapit sa reclamation area. Panahon sa lawom na kayong gabi eh. Nasabtan ba ninyo o inyo bang nakuha ang kinatibok ang plano? Misael? Glina? O, Sir Mart. Areglado, General. O kung mao ka na pangandam. Kayunya ng gabi ang laing aksyon sa eskwadro uban sa sidekick ni ini. Moapelo niya ko sa pinusilay. Gusto kong mahanas niya ng buhata. Ngawa na unyay bisan jutay nga kahadlok ug pagkurog sa akong tudlo. Nga mukablit sa gatilyo ni akong pistola. Okay, sige. Og good luck kaninyong duha. Sakto gyud, nga tungang gabi na tamabot dito sa maong dapit. Oo, Misael! Ayon ang pagkatago sa motorsiklo. Paabuton ta na lang sa sakyanan sa mga kagaw. Oo, Misael. Tago og pagayo. Kainan ang usa ka sakyanan sa mga kagaw. Maayo na sab na akong pagkatago. Bisag unsay may tabo. Puhagon ginato sila. Way ibilin nga buhi sa mga kagaw. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.